matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 12 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, sumbong sa residente may resulta sa pagkasikop sa upat ka mga lalaki nga nagpatsisyon sa Saray. Opisyali sa Iligan og mga pangulo sa lumad nagtinabangay alang sa pagpaligon o pagdumala sa yuta og bahandi sa Iligan. Buhatan ni Senador JV Ejercito mipaklaro nga walay kalambigitan si Mayor Xiao sa distribution sa construction materials. Armin Aloro giklaro nga kadtulang rehistrado sa LTFRB ang makadawat sa fuel subsidy sa LGU Iligan. Sa kauluhan, Senador Alan Cayetano napili isip bagong Senate President. Vice President Sara ikaduha na nga giimpit sa Kamara Baha. Sa gawa sa nasod, Pinoy nga gamay bata sa Taiwan gitumban o gikulata sa usa ka Taiwanese. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka komunidad sa Kenya gikasubo ang kamatayon sa usa ka Kristohanong batanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, dakpan sa mga operatiba sa Police Station 5 ang upat ka mga lalaki nga naaktuhan nga gagamit o ginadaling droga sulod sa usa ka panimalay sa Barangay Saray. Kini tungod sa sumbong sa mga residente sa mga lugar. Pulos mga driver sa tricycad ang nadakpan nga mga suspek nga naila sa mga alias Carlos 48 anyos, Ruel 34 anyos, Punso 48 anyos, nga pulos mga residente sa Barangay Ubaldulaya, lakip si alias Morilo kon Marilo 53 anyos nga residente sa Barangay Palao. Sumala pa sa report na tigayon ang operasyon alas 5:20 sa hapon sa Purok 3A human makadawat og impormasyon ang kapulisan gikan sa usa ka concerned citizen may tungod sa nagpadayon og illegal nga aktibidad sa maong dapit. Na-recover gikan sa mga suspek ang usa ka pakete sa gitoang shabu, lakip na ang nagkalalaing drug paraphernalia. Ang upat ka mga dinakpan miangkon sa ilang kalapasan nga nabuhat sa tinguha nga makapahimulos sa plea bargaining agreement sa gobyerno. Sa pagkaron, ang mga suspek ana sa kustodiya sa Police Station 5 alang sa pagpasaka og tukma nga kaso. Kini nga hitabo nagpakita sa kaepektibo sa pagtinabangay sa komunidad og sa kapulisan aron mapatunay ang kahapsay o kalinaw sa barangay batok sa ginadiling droga. Nagkatigom ang mga opisyales sa lokal nga kagamhanan o mga pangulo sa mga lumad sa Iligan alang sa bridging boundaries. Kini aron mapaligon ang panag-uban, pagtinabangay o maayong pagdumala sa mga yuta o bahandi dinhi sa Dakbayan. Ang aktibidad naglakip sa paghiskot sa mga lugar nga gipanag-iya o gipuy-an sa mga lumad o kinsa ang nagatiman sa mga kahoy, tubig o uban pang bahandi sa bukid. Di nakita nga importante ang sakto
atong pagdumalan ini aron magpabiling malinawon og hapsay ang tibok iligan. Gihimo ang tin-aw nga plano og giya aron mas paspas og hapsay ang komunikasyon o pagtinabangay talis kagamahanan og sa mga pangulo sa lumad. Gisiguro usab nga madungog og maapil ang hunahuna sa matag lumad og makuha ang saktong pagtugot sa dili paghimo kung dili pa muhimo o bisan unsang lakang o proyekto. Pinaagi nini mas masiguro nga ang atong mga kahinguhaan mapahimuslan sa husto, magpabiling malinawon ang tanang lugar o mulambo ang kinabuhi sa matag lumulupyo sa iligan. Ang aktibidad gitambungan ni City Administrator Darwin Manubag, DILG Maria Maida Daniot, Iligan City People's Council o uban pang miyembro sa Technical Working Group. Gipaklaro ni Cathy Tan, ang program lead sa opisina ni Senador JV Ejercito nga walay kalambigitan ang kagamhanang lokal sa Iligan og si Mayor Frederick Siao sa gipahigayon nga pagpanghatag og mga construction materials alang sa mga biktima sa bagyong Basyang. Atol sa usa ka pamahayag, giklaro ni Tan nga ang maong tabang gikan mismo sa buhatan ni Senador ubos sa programang para sa bayan. Sumala pa dinhi, wala gani mahibalo o napahibalo ang mayor mahitungod sa pag-abot sa maong mga materyales tungod kay kini usa ka independenteng lihok sa opisina ni Ejercito. Gipasabot usab ni Tan nga ang mga arkitekto sa dakbayan sa Iligan ang nahimong kauban nila sa pagpangita o mga barato nga materyales aron mas daghan ang mahatagan sa maong hinabang. Giklaro ni Armien Aloro, head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office nga kadto lamang mga rehistrado sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB nga operators ang makadawat sa fuel subsidy. Kini atol sa press conference diin gipasabot usab niya ang proseso mga pamaagis paghatag sa Pantawid Pasada program. Sumala pa ni Aloro, kinahanglan nga ang ruta sa biyahe sa unit sulod lamang sa syudad. Gibutyag usab niya nga listahan sa mga rehistradong operators nagagikan mismo sa transport group kung asa sila nakarehistro. Matag operators makadawat og fuel coupon nga nagkantidad og 3,000 pesos nga mamahimong maklim sa mga accredited nga gasoline station. Nakabase usab kung pila ka unit sa public utility jeepney ang coupon nga makuha sa operator. Ang Pantawid Pasada program usa ka inisyatibo sa LGU Iligan sa pagpangulo ni Mayor Frederick Siao nga maghatag og fuel subsidy ngadto sa mga aplikado nga mga operators tungod sa pagtaas sa presyo sa krudo. O karon sa balita sa kauluhan, formal nang napili isip bag-ong Pangulo sa Senado si Senador Alan Peter Cayetano sa gipahigayon nga butuhan sa plenary session sa taas nga balay-balawranan kagahapon Lunes Mayo 11 sa kinatibuk ang 24 ka senador nga mitambong sa sesyon. Nakakuha si Cayetano og 13 ka botos paigo aron na pildihon si Senador Vicente Tito Soto III nga nakakuha og 9 ka boto. Lakip sa mibutar pabor kang Cayetano gawas sa 9 niining kauban sa minority block mao sila si Senadora Pia Cayetano og ang magsuon nga sila si Senador Camille og Mark Villar. Ang 9 ka senador usab nga mibutar kang Senador Soto mao sila si Senador Bam Aquino, Win Gatchalian, Risa Hontiveros, Panfilo Lacson, Lito Lapid, Kiko Pangilingan, Rafi Tulfo, Erwin Tulfo og Tito Soto. Duha ka senador usab ang nag-abstain nga mao sila si Senador JV Ejercito ug Senador Juan Miguel Zubiri. Si Cayetano ang ikaapat nga leader sa Senado sa ilalom sa Administrasyong Marcos. Mahinumduman nga unang nagsilbi isip Senate President sa Senado kon si Senador Juan Miguel Zubiri sa pagsugod pa lamang sa administrasyon nga gisundan ni Senador Francis Chis Escudero niadtong 2024 ug Senador Tito Soto niadtong 2025. Nahita
mahitabo ang lahugay luyo sa mainit nga isgutanan mahitungod sa articles of impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Gilaumang mopaingon ang reklamo sa Senado alang sa usa ka hingpit nga impeachment trial o galing makakuha kini og gikinahanglang 1/3 nga botos gikan sa ubos balay balauranan. Giaprobahan sa House of Representatives ang Committee Report 261 kalabot sa impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte human makakuha og 255 ka botos ang pabor, 26 ang supak og 9 ang abstentions sa gipahigayon nga nominal voting kagahapong adlaw. Tungod nini, subling na-impeach si Sara Duterte human makuha sa Kamara ang gikinhanglang gidaghanon sa boto aron mapadala sa Senado ang articles of impeachment alang sa paghusay. Sumala pa sa konstitusyon, gikinhanglan lamang og dili mobo sa 1/3 nga boto sa mga miyembro sa Kamara aron maduso ang impeachment case sa Senado. Sa kasamtangan, gipahigayon paghihapon sa plenaryo ang pagladlad sa pipila ka mga magbabalaod sa ilang manifestations o pagbatinaw kalabot sa nahimong boto nila sa impeachment proceedings batok sa Vice Presidente. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikulata o gitumban sa usa ka Taiwanese ang usa ka 2 anyos nga Pinoy sa nasod sa Taiwan. Ang nasod gamayng bata gidala sa iyang amahan og ubang kaparyentihan sa nasod aron mulaag. Apan kalit lang kining gikulata o gitumban sa usa ka Taiwanese nga gikatingala sa amahan. Tungod dinhi nangayo og kapasayloanan ang gobyerno sa nasod ug ang tourism officials sa nasod panghitabo. Gilauman nga ireklamo sa amahan ang nasod nga panghitabo sa korte sa nasod aron nga kahatagan og tarong nga silot ang suspect. Pagsiguro nga tarong nga makakuha og moral damages alang sa gamayng bata. Gikasubo sa usa ka komunidad sa Muingi, nasod sa Kenya ang kamatayon sa usa ka Kristiyanong batan-on nga gipusil sa mga rebuilding kalalakinan. Gikataho nga ang nasoy nga mga kalalakinan nga mga katawhan gikan sa nasod sa Somalia nga nagdala og pagpanghulga sa mga Kristiyanon sa silangang dapit sa Kenya. Ang nasoy komunidad nga giilang usa ka Christian dominated community kalit nga giatake sa mga lalaking Somali diin namusil kini sa umahan. Bisan pa man nga predominantly Christian country ang nasod sa Kenya, wala gihapon kini nakaikyas sa mga pagpanghulga sa mga rebuilding grupo. O karon sa lakat sa panahon, ang low pressure area nasigpatan sa Pag-asa anak ni mahimutang sa 690 kilometro sa silangang bahin sa Katarman, Northern Samar. Ang Metro Manila ubang bahin sa kalibutan, ubang bahin sa nasod ang makasinati karong adlaw ilabi na unyang hapon og marag-umon nga kalangitan inubalan sa patak-patak nga mga pagulan. Pagpanlugdog o pagpanghilat kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnahon ana sa 28 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:29 ug mosahop unya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa itong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.